your song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong padayon nga ihalad ang mga pagampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Hatagan na unta sa Ginoo kita og igo-igong ulan para sa atong panginahanglan labi na sa mga mag-uuma. Ug ang atong mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto. Hatagan unta og panalipod o magrasya sa kalinaw ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugyan nangamuyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara apan gigwadihan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeo sa maong dapit. Ug sa diha na sila miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan. Gipreso ako didto sa Jerusalem ug gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudeo, napugos ako pag-apilar sa emperador, bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo. Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo. Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo. Ang trono sa Ginoo anaa sa langit. Ang iyang mausisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan. Ang maghigugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong, mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang naong. Ang matarong musudong sa imong naong, o Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay, igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Importante kay nato nga mahibaw ta sa atong future. No na nga si Pedro
nangutana siya ing siya unsa may dangatan aning tawhana. Kay si Pedro manggod nakadawat naman siya og pahimangno ni Hesus nga niingon si Hesus, moabot ang panahon Pedro nga lain ay magbakos nimo nga idupa nimo ang imong kamot ug dadon kanila ngadto sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. So murag nakahibaw na si San Pedro atong panahona nga hapit na siya or mao gyud na iyang padulngan nga malansang siya sa cross para ni Hesus. Mao tong pagkakita niya ni Juan, San Juan nga gitawag og ang pinangga nga tinun-an ni Hesus, iya sang gipangutana si Hesus nya kani magtutudlo unsa may dangatan ani nga pinangga man nimo. Mao tong gitubag sa siya ni Hesus, ayaw na lang pagpanghilabot anang laing tao, ang imong buhaton mao ang pagsunod kanako. Kini mga igsoon ang atong makatunan ani kana bitang gustos Ginoo mo focus ta unsay atong misyon sa kinabuhi aron pagtabang nga mukaylap ang pagsangyaw sa maayong balita. Di na ta magsigig himantay sa atong isig ka tao, muabag na lang ta unsay atong mahimo para sa kaayuhan sa katilingban, labi na gid sa simbahan. Muna si San Pablo, wa siya sa buhian unta siya sa mga Romanhon, pero kay pagbuot mas Ginoo nga moabot gid siya Roma, niabot siya Roma sa paagi nga gikiha siya or giluto siya sa mga kaigsuonan niya mga Hudiyo. Bati ang maong sitwasyon kay wa siya sa pero priso na hinoon siya, pero gibuhat ni San Pablo ang tumong niya pagsangyaw gyapos maayong balita. Munang bisag tuwa siya sa bilangguan hangtod nga nahimo siya nga tuwa siya sa iyang house arrest nga sitwasyon mga 2 ka tuig, wa lang gyapon siya muundang sa pagsigi og sangyaw sa maayong balita nga matod pa diri sa unang pagbasa gihimo niya kini sa dakong kaisog o kasayon. Nganong kaisog man kay ligas lang kagamay piniriso nagukadaan patay dayon, pero sa kasayon nganong sayon man kay dili man pangandoy ni San Pablo nga ang iyang kaugalingon mo'y iyang panalipdan. Ang iyang gipanalipdan o ang iyang gisangyaw mauman ang kinabuhi ni Hesus nga matod pa niya diri na bilanggo ko tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Kini bitang magsangyaw tag paglaom mura sa tag madasigon. Parianang mamaligya kog slat ninyo unsa may gisangyaw na ko ana paglaom. Paglaom nga kining atong bayron non sa atong kumbinto mahurot kini siya og kabayad. Naapamantay mga wapakuloy update pero naapamantay mga 38 o mga 37,000 na palitonon tag 500 pesos. Ang paglaom ani nga ang atong mga contractors nga maoy ni trabaho ani itong kumbinto nga hurot-hurot na nilag human ang ilang trabaho pero wa pa sila mabayran gid sila. Naa diha ang paglaom sa sige natong paambit kay nagtuman ta sugo sa Ginoo nakahatag tag paglaom nya kanisan ato ditong kontraktor sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio gihangyo man ta ani sa atong obispo nga moy nagdaa dito si Bishop Ruben nga patabangon tag tiwas og bayad aning 6 million. Sige lang sa tagpalit og 1 slot sa HD or Mother Mary's Healing and Deliverance na tag 1,000. Karong buwan na og ato ning sigag palit makahatag na sa tagpaglaom. Labaw sa tanan kining atong pagpasayloay og paghigugmaay.
mao gid nay makahatag og paglaom. Karon kusog na kaayo ang hinikugay, hikob, depression sa mga tao. Apil nas mga batan-on, hasta mga estudyante, ako'y rekoleksyonan, nagiusa dito nga nagkusmod lagi ang naong. Na interest man ko niya nga nagkusmod yang naong, akong gipangutana. Dugay kay siyang nitingog niya iyang mga kauban, murag ni aksog bugal-bugal, ang uban ni aksyon sa simpatiya. Nya gaduko ra gito siya ni tingog og gamay, paghuman di kay klaro yang tingog, ugom-ugom, gaduko ra gid siya dito. Ako luoy-luoy sa ni estudyante da lalaki. Murag wa gid siya kalipay. Na estudyante karon wa na kayo paglaom kay wala na kay sila matagai sa pagtulunan nga Dios nun. Ug unsa may pagtulunan nga Dios nun, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang matarong mosud-ong sa imong naong o Ginoo. Magtinarong lang kita sa atong kinabuhi, likayan ng sala. Kay ang sala mao man ginay number 1 nga moguba sa atong relasyon ug moguba sa atong kinabuhi. Magtinarong, mauta nang magsigi kog hisgot aning 7 capital sins, daghan namang nakamao ana, kanang paligas, pride, sa tunang sunod anger, lust, envy, gluttony, avarice, and sloth. Muna paligas, pride, garbo, anger, kasuko, lust, kaulag, envy, kasina, gluttony, patuyang o kaon, avarice, kahakog o sloth, katapulan. Kung malikayan ni nato, nindot kay itong kinabuhi, bahalag mag-antos ta, basta ato lang gining likayan. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo gihatagan niyang emphasis ang pagsunod sa iyang kabubuton, dili ang pagsigig kasina anang atong isig katao nga, Lord, nganong ako gaantos man, siya hayahay man. Ay, ayaw na, di na ta magkwinta na. Ako sad mo ingon sa kuting haliusay, Lord, nganong hasta ako nipalit man ta kog slat, nganong minus man kaing halin. Wala na din na mao. O nituo ta nga kanip tinarong ning ato, mao na. Ato nang sundon. O kung ato na nang buhaton mga igsoon, ang buhat sa Ginoo magpadayon sa pagbunga dinis atong kinabuhi. Matod pa ni San Juan, kung ato ning padayonon og basa kining gospel nga akong gibasa karon, mao naman ni ang katapusan ni gibutang pagidinhi nga kung isuwat gid ang tanan nga gibuhat ni Hesus, dili paigo nga sudlan sa sinulat nga basahon ang tibuok kalibutan. Sa ato pa purtig yung daghana sa nabuhat ni Kristo. Sa iya lang mga pila ka tuig, 33 ka tuig niya ang iya yung active ministry, 3 ka tuig, purting daghana siyang nabuhat. Ugma ato nang sa ulogon ang Pentecost Sunday. Ang pagkunsad sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles kuyog ni Mama Mary, maotoy hinungdan nga mi lambo og maayo ang simbahan, apil na dinhi, niabot na dinhi sa Cebu, niabot na dinhi sa atong barangay San Vicente, o gikan sa barangay San Vicente karon magmisa ta online, naghimo tag mga project ning apil na pod kamong tanan throughout the world nga nitabang sad mo dinhi, nagkakonektahay na ta mga buhat ni Ginoo. Nya kon magsigi tag buhat ani, mao ni siya motukod, mopalambo sa kalibutan. Subo lang palandongon nga naidaghan sad nga wa magbuhat sa buhat sa Ginoo. Munang naggubat, pinatyanay, nagsinuyupay anang syabo og mga drugas, sugal og mga bisyo.
hangtod sa katapusas kalibutan magpadayon ni magdungan ang dautan ug ang matarong, pero bulahan ang mga matarong. Sa ganito tubag nato sa Salmo, ang matarong mosudong sa imong naong o Ginoo. Igilingi ako no na imong tupad nya pangutan-a siya ing na unsay imong gisudong ron nga naong. Nakanang imo dihang cellphone unsa mang naong sigihan imong sudong. Kanindot unta ang mga bana makakita sa naong sa Ginoo diha silang asawa aron magsigi silag sudong sa naong silang asawa, dili tungod kay purting gwapaha, kundi tungod kay nakita na nila ang naong sa Ginoo. Nganong naong mas Ginoo kay ang asawa sad kind, forgiving, understanding, unya maalagaron. Mausad ang asawa magsigi sag tan-aw sa naong subana kay ang naong sa subana nakita sa diha ang Ginoo. Sige faithful, loving, caring, understanding. Ang mga anak sa dili magsigtan-aw sa cellphone kay magsigsudong sa naong sa ilang ginikanan. Kaya ang ilang ginikanan smiling, caring, nya understanding. Ba? Nya magsige sa mong sudong sa naong sa pari. Inyong parish priest, ganahan mo mosudong? Ingon mo kailangan na pader kay imong naong yawanon. Muna kinahanglan gyud ang mga leaders makapakita sa naong sa Ginoo, sama ni San Pablo nga usa ka leader sa atong Santo Papa karon nila ni San Pedro. Nakita diha nila ang naong sa Ginoo kay nagantos sila, nagantos alang sa kaayuhan sa uban, gani nagpakamatay gyud alang sa kaluwasan sa tanan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong butang. Moingon kita nga masaligon, amahan kaluy-i kami. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan mamahimong matuod nga mga sulugoon nga mubuhat uban sa samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang mga saad ug mutuman sa ilang mga katungdanan diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan makadawat og kusog gikan sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton makaamgo nga hiniusa kang Kristo ang ilang mga pag-antos nga gisagubang mamahimong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga ang mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga namatay makatagamtam na sa kalinaw
Didto sa Dios nung puloy-anan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Amahan, dungga ang among mga pagampo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawatan o Ginoo, kining among mga gasa, riman sa mundugman, sa gubaugsan tusan. Kining manok, kining lino, ginamasa kamot sa tao. Ang imo mga grasya, buhasa mo pangaliya, ihatag na kanamo ulang itong amay. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayong pahimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo mga muyo kami Ginoo, magandam unta sa among mga hunahuna alang sa Dios nung sakramento, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila, mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu kana sa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namu ang imong gingharian. Matubad ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanlo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo
among manunobos. Kay imuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nga ato lang buhaton
dili ta magsigi og kasina o mamantay sa uban, kung dili mo focus ta pagbuhat unsay atong role nga gihatag sa Ginoo alang sa kalumbuan sa katilingban. So salamat ninyong sigig pamalit og slots dinhi sa atong mga slots, no? Is BF Dag tag 500 pesos. Suway tag pamalit gyud as many as we can, as often as we can. Nya ang ato sad nga MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance tag 1,000 pesos para dito sa Kapilinya di Fatima. Mga 5,000 na lang kapin ang atong palitonon. So padayon tagpalit ni ini. Ang ato sang pahinomdom ugma Pentecost Sunday katong atong gathering sa mga moapil sa Pentecost celebration dito sa IC3 alauna sa hapon, magsugod nga naay praise and worship, nga naa say mga talks, usa ko dito sa motok unya sa ato ditong gathering nga naa sa tay misa with Bishop Ruben Labajo. So mag-usa ta dito ug wala pa mo yung mga tickets, pamalit lang mo mga tickets gikan nasa tong opisina o sa ato sad nga mga charismatic leaders, mga 100 lang pesos per ticket. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasimbahon.